Dahil kung musimba sa atong Dios kay siya ang audience kanato karon. Amen. Tuo ba ta nga siya ang atong audience? Amen. Siya ang atong audience kay ngano nagtan-aw gid siya nato. Nagtan-aw siya, nidungaw siya diya sa langit ug nagtan-aw siya sa iyang mga katawhan kung kinsa tong tinud-anay nga nagdaig ug nagsimba sa atong buhi nga Dios. Kay ang atong Dios dili gid na babakakan mga igsoon. Amen ba? So, diya sa itong mga pagdaig ug mga pagsimba, mga igsuon ko sa Ginoo, kanang ato yung tinguhaon nga, kanang ato yung tugutan nga, siya mo'y mag-usisa sa atong kasing-kasing huna-huna. So, pipila raman, mga 2 hours raman ta dire. So, atong ihatag ang kinatibuk-ang kasing-kasing o guna-huna nga tulanggit sa atong buhi nga Dios. Amen. So, ato tas pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo. Mga nadya sa mga gawas, mura po magdaghinugtok. So, ato tas pagpamarog niya. Atong isentro ang atong kasing-kasing o guna-huna sa atong buhi nga Dios. Kay kanang sa atong pagsugod ato man jud ng ablihan sa mga pag-ampo ug atong iduko ang atong ulo, ipiyong ang atong mata, ang atong kinatibuk ang kasing-kasing una-una atong ibutang sa presensya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Yes Lord, dalaygon ka amahan niining sayo sa kabuntagon o Dios ug amo kang gi-welcome amahan sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing Lord. Niining upat kasuok nining balay amahan nga imong gigamit. Ikaw o Dios magakural amahan. Bisan pa Ginoo, amo ikaw gipasalamatan niining sayo sa kabuntagon nga diin ikaw ang Dios nag-uban ka namo. Kanunay ka nagbukaw ka namo. Ang imong pagkamaayo kanunay nag-uban. Ang imong gahom kanunay nanalipod sa among tagsa-tagsa kakinabuhi amahan. Lord, salamat kaayo Lord sa imong pagkamaayo. Ibin sa among tagsa-tagsa kakinabuhi Lord Jesus, ikaw ang Dios nakakita sa among kasing-kasing. Huna-huna gikas among lapa-lapa hantod sa alimpulo, ikaw ang Dios nakakita niini amahan. Lord, among gibadlong kung unsa may mga distraction in the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord, nga kami nga masintro ang among kasing-kasing o guna-huna diha kanimo amahan kay karong orasa, karong kabuntagon amahan, ikaw ang Dios magauban sa among mga pagdaig, sa among mga pagsimba nga naha kanimo o Dios. Bisan pa Lord Jesus ang nagpaingon diri, ikaw o Dios magahatod kanila diri nga safety amahan. Ikaw o Dios magauban padadaan mo Lord Jesus sa mga linibuan nga mga anghel amahan nga manalipod kanila amahan. Ug excited sila amahan nga moari diri aron makadaig makasimba nga na kanimo nga wala kami laing mabayaw, wala kami laing mapasidugan. In the name of Jesus, ikaw lamang Ginoong Hesus. I-bless ang mga tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing amahan nga kanang ulay lain na mo Lord ibayaw karong kabuntagon. Ulay lain na mo Lord ipataas karong kabuntagon kung di ikaw lamang Ginoong Hesus maghari ka kanunay sa among tagsa-tagsa kakinabuhi amahan. Bisan pa amahan among ginapray gana kanimo amahan, bisan pa sa among mga kasilinganan diri Lord Jesus, ikaw o Dios magauban, ikaw o Dios magatipig sa ilang mga kinabuhi Lord Jesus. Ikaw o Dios magapanalangin kanunay ka magasupply sa ilang mga panginahanglan amahan. Labaw sa tanan o Dios, panalangin sa kaluwasan amahan sa ilang mga tagsa-tagsa kakinabuhi amahan. Sama sa among kinabuhi amahan, kung giunsa minimo pagbago, kung giunsa minimo pag-usop Ginoo, mauusap na Lord, mabatunan sa among mga igsoon, sa imong mga katawhan nga imong gipakamatyan dito sa cross amahan. Kay dili ka gusto o Dios nga adunay malaglag, gusto ka amahan nga kaming tanan makakuyog, makasulod diha sa imong gingharian Lord Jesus. Lord,
Among gipray nga na kanimo bisan pa ang among nasod, Lord Jesus, hantod sa pinakaubos nga dumala sa among nasod, Lord Jesus, ang among mahal nga Pangulo, Lord Jesus, hantod sa pinakaubos nga naglid, Lord God, niining pang gobyerno. Amo ka nang giampo nga na kanimo, Lord Jesus, nga hatagi sila amahan o kaalam, Lord, pinasahi nga kaalam, Lord Jesus, nga gikan gid kanimo, Lord God. Amo gipray amahan nga kana sila makailangan na kanimo, Lord Jesus. Aron Lord, ang pagdumala sa among nasod peaceful amahan, i-bless ang tanan, Lord God. Ikaw Diyos maghari, Lord, sa tanang departamento, Lord Jesus. O Lord Jesus, among ginapray nga na kanimo sa tanan, Lord God, nga mga kasimbahanan karon, Lord Jesus, nga nagtudlo sa imong pulong espiritu o kamatuuran amahan, nga karong orasa nagsugod usab sila amahan. Among gisalig ug gitugyan nga na kanimo, Lord Jesus, nga ikaw usab, Lord God, mag-uban sa ilang panimbahon, Lord Jesus. Mag-bless ka sa ilang mga kinabuhi. Ug bisan pa, Lord, sa Facebook viewers amahan, ikaw Diyos magapanalangin silang mga kinabuhi, Lord Jesus, sa tanang nagsunod, Lord God, ni mo ang Facebook, Lord God. Ikaw Diyos mag-bless silang mga kinabuhi. Asa man sila nahimutang karon, naaman sila sa ilang panimalay, ug naaman sila sa ilang trabaho amahan, well ga-place sila, Lord God, sa ang pulong ng kinabuhi ko. Ikaw Diyos magapanalangin, madawat usab nila, Lord, ang mga pinasahi nga panalangin in the name of Jesus. Dalay good ka amahan sa walay katapusan, bisan pa sa play sa gitar, sa drum, o God, ikaw Diyos magapanalangin even, Lord, sa akong kinabuhi, Lord Jesus, sa magdala sa imong alawiton, Lord, tabangi ko amahan, kay wala jud ako'y mahimo kung wala ka amahan. Lord, ikaw Diyos magadihog sa akong kinabuhi, sa tanan nga mo play sa instrument, ikaw Diyos magadihog amahan, nga walay lain namong bayawon tinguhaon, Lord God, kundi ikaw ang Diyos madayeg sa tibok na mong kinabuhi. Ug dalaygon ka amahan gikas mga gagmayng bata, laki, babayi, sa mga batanon, mga hamtong amahan, ikaw Diyos magapanalangin sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ikaw Diyos mag-uban sa among pagsugod hantod sa paghuman, sa pangalan ni Jesus ang tanang anak sa Diyos magaingong amen. Hallelujah. So pabilin tas pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo, og atong awiton ang awit ngun diha ayaw pagluya-luya. Amen. Amen. So sa awit pa lang giingnan ta nga ayaw pagluya-luya. Diya sa atong mga pagdaig, dili kita magluya-luya sa atong pagdaig o pagsipa sa atong buhi nga Dios, kay siya nga atong gidaig maoy tiyak iya sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ayaw pagluya-luya sa pagkaiganiya, kay kung pagluya-luya maalkansi ka, kung doon na may problema, ayaw huna-huna sa presensya niya, sa presensya niya. Ipataas sa mga kabot, taas ang kamot sa pagdahigan niya. Lingi sa wala, lingi sa wala, lingi sa tuo, lingi sa tuo. Pahiyomi, pahiyomi ang katupad mo. Ayaw pagluya-luya, ayaw pagluya-luya sa pagdahigan niya, kay kun magluya-luya maalkansi ka, kung doon na may problema, ayaw huna-huna, uli sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Ipataas ang atong kamot sa pagdahigan niya. Lingi sa wala,
kahiyo mi pagkantaha ang katupad mo. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, Lord, matud pa sa awit nga dili kita magluya-luya mga igsuon ko sa Ginoo. Amen. Kay diha sa atong pagdayeg wala man tay laing gidayeg kundi ang atong buhi nga Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong tugutan ang Ginoo nga siya mosusi sa atong kasing-kasing huna-huna. Atong ipasusi ang atong kasing-kasing huna-huna. Ang Dios nakakita, wala ko kahibalo mga igsuon ko sa Ginoo kung unsay atong gipanghambing. Amen. Pero ang Dios nakakita ni ana igsuon. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo diya sa Jeremias 17:10 nga siya nga Dios nga nag-usisa sa atong kasing-kasing kung unsay sulod ani. Amen. So na mga igsuon sa tibuok ka semana, aduna man tayo mga kabug-atod, aduna man tayo mga kaluyahon, mga kasakitan, mga misunderstanding, mga problema, mga unos, bagyo nga iabot sa atong kinabuhi, mga problema. Igsuon ko sa Ginoo. Gusto sa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo. Nga imo nang ihatag sa Ginoo karong kabuntagon. Kay naa ang Dios anda mo hatag, anda mo tabang sa atong mga gipang isumbong na sa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo. Kay siya nga Dios anda mo tabang sa atong mga kinabuhi, mga igsuon. Yes, Lord Jesus. Susiha Ginoo, kinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandong mo. Katulong nga pagigugma dihatan nimo Ginoo. Tupi ako ug akson mo. Yes, hallelujah. Ikaw ang akong gitingoha ug ipangandoy Ginoo. Tagbawa ako. Yes, Lord. Punon mo aniya ako Ginoo. Yes, Lord Jesus. Igsuon ko sa Ginoo. Atong ipasusi ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Isumpong tanan sa Ginoo kay siya mohatag kanato og kalinaw, kalipay sa atong hunahuna kasing-kasing. No, kinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandong mo. Katulong nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Gupti ako ug akson mo. Hallelujah. Ikaw ang akong gitingoha ug ipangandoy Ginoo. Tagbawa ako. Punon mo aniya ako Ginoo.
Ginoo. Yes, hallelujah. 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 Yes, Lord. Lord, salamat kay Ginoo sa imong pagkupot sa among mga kinabuhi, Lord Jesus. Kay kung wala pa minimukop ti amahan, wala gid mi amahan ining nakadahig na kanimo. Salamat kanunay nga nagkupot, nagamping, nagtipig sa tibuok na mga kinabuhi, Lord Jesus. Dalaygon ka amahan, sulay katapusan sa pagpanalangin kanimo, Lord. Hallelujah. So ato ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ato ko nang idungag pakpak ang atong kamot. Og ato ko nang i-jump ang atong mga tiil. Og kanang dungan kuno sa og kanang higop og hangin. Kanang inhale. Then exhale paggawa sa hangin. So tanawa imong katupad. Di ba? Tanawa di ba nagginawa no? So gamitan na sa pagdaig sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon. Hallelujah! Hallelujah! Atong gamitan ang atong mga kapot, atong mga tubok lawas sa pagsayaw para sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Adiya kami o Dios. Oh Dios, nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig mo na sayo sa palibad alang kanimo kay imo mingipilit adi ang kami. Oh Dios, nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig nagasayaw sa palibad alang kanimo tungod sa gibuhat mo. Mulokso kami Ginoo alang kanimo tungod sa kalipay. Masayaw kami o Diyos para kanimo. Mulokso kami Ginoo alang kanimo tungod sa kalipay. Masayaw kami o Diyos para kanimo lang. Yes, Lord. Hallelujah. Ania kami, O Diyos, nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nagkasayo sa kalipay, alang kanimo, kay imo mingipili. Ania kami, O Diyos, nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nagkasayo sa kalipay, alang kanimo, tungod sa gibuhat mo. Malokso kami Ginoo alang kanimo tungod sa kalipay. Masayaw kami o Diyos para kanimo. Malokso kami Ginoo alang kanimo tungod sa kalipay. Masayaw kami o Diyos para kanimo lang. Yes, Lord, magpaya, maglipay. Maglipay sa ngalan niya. Kaya ang buhi na to nga Diyos mo balik na. Andam ka na ba, Ikson? Andam ka na ba sa pagpalit niya? Pagtingog sa trumpeta mo saka kita. Sa trumpeta mo saka kita. Magsayaw-sayaw. Magsayaw-sayaw. Sayaw sa iya presensya. Maglukso-lukso. Maglukso kay luwas na ta. Magdagan-dagan. Magdagan-dagan pa. Sing it on. Hallelujah. Kay ikaw ang ako sa hiharian. Mag-obanta. Maabot ang panahon. Panahon sa
kudyaka. Ang tanan na tong problema biyana, bulahan kung ikaw ang natinunano. Kaysa imong pagkain, kapot may kahatiga. Magsayaw ta sa iyang presensya. Maglukso-lukso ta, kay luwas na ta. Magdaganda, musikit ko, hallelujah. Kaya ikaw ang ako, sa aking harian, mag-ubata. Kaya ikaw ang ako, sa aking harian, mag-ubanta. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus. Salamat, Amahan, sa kusog nga imong gihatag kanamo, Amahan, nga among na-enjoy ang imong presensya, Amahan, sa matag usa kanamo, Lord Jesus. Among naghanap, Lord God, ang kinatibukan na mo nga kusog sa among mga kinabuhi, Lord. Labaw ka, Amahan, nga among ipangandoy, Lord Jesus. Namungari ka sa among kasing-kasing, Amahan. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan. Na walay laing panganduyon, Lord Jesus, sa Ginoo. Pangandoy ang tanan gitinuhan. Yes, Lord. Nga mo nga rin sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang kong matapang. Kung sa matalanlaw gitinuhan. Labaw sa gipangandoy ha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguhan. Nga mong alis sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang kong matabang. Ug sa matag-adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan. Salamat, Lord, sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo Adonai kalipan. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguhan. Nga mo nga rin sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang kong matatbaw. O sa matag-adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo Adonai kalipan. Sa
Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord. Presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Diha sa imong presensya, Amahan, nakabaton kami kaayuhan. Diha sa imong presensya, aduna kami kasiguruhan. Diha sa imong presensya, Lord, nakabaton kami, Lord, ug kalinaw, kalipay sa among tagsa-tagsa kakinabuhi, Lord Jesus. Thank you, Amahan, sa imong pagkamaayo. Hallelujah, Lord Jesus. Wala kay makatandi nga Dios. Dios ka nga ni dili na mo matandi, Lord, sa bisan kinsa. Dios ka nga walay sama. Dios ka nga walay kapareha, Amahan. Dios ka, Amahan, nga gamhanan. Dios ka, Amahan, nga gamhanan o grabe ka, milagruso. Dios ka sa tanan. Busa, Lord, amo padyukang awitan, amo padyukang simbahon, Lord Jesus. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadagos sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon ko. Walay makatandi, yes, Lord, sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadagos sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon mo. Walay katapusan ang pagpasalamat. Ikaw walang aran, hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Yes, Lord, come on, George. Walay makatandi sa pagkagamhanan mo. Ikaw rin Tadagos sa gugma mo. Walay katapusan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasya mo, o sa gugma
Yes, Lord. Salamat, Lord God, sa imong walay katapusan, Lord, nga pagkagamhanan, Lord. Salamat, Lord, sa imong pagkamuayo. Salamat, Lord, sa imong mga saad, Amahan. Tanan nga imong mga saad, Lord, kanunay na mo, Lord, itipigan sa among kinabuhi, Lord Jesus. Kay ikaw ang Diyos buhi nga nagsaad, Lord. Daghan kay ka mga promise, Lord God. Muna'y kuhaan na mo, Lord Jesus, nga kami makabarog, magkapadayon sa pag-alhagad nga kanimo, O Diyos. Salamat, Lord God, sa imong mga mensahe sa awit, Amahan. Nga dili mi, Lord Jesus, muhunong sa mga pagday, pagsimba nga na kanimo hantod sa imong pagbalik, O Diyos. Dalay kong kamahan sa walay katapusan, sa imong pagpanalangin, sa matag-usa na mo kakinabuhi, sa imong pag-uban, sa imong pag-amping, kanunay ka nagatipi, Lord Jesus. Ang iyan lang yun ka na mo nga simbahon. Ang iyan lang yun ka na mo, Lord Jesus, nga alagaran sa tibok ng mga kinabuhi, Lord God, tungod kay ikaw man, Lord, ang tag-iya sa among tanan, Lord, even sa among kinabuhi, Lord God. Tulay ko'y kamahan sa ulay katapusan. Ang kanimo lamang Ginoo, ang kadungganan, kahimayaan, wala diri sa kalibutan, kung diha lamang kanimo, Amahan, ang mga pagdaig, mga pagpasinumog, kay ikaw ang hari sa tanan, hari sa tanang hari. You are the King of Kings, Lord God. You are the Lords of Lords. Even sa among tagsatagsa ka kinabuhi, amo ikaw gipasalamatan. Takos ka na hatagan sa mga pagdaig, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog kanimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. So ato tas pagpanglingkod mga igsoon ko sa Ginoo, atong ipahiluna ang atong mga tagsatagsa kakaugalingon. Nay bangko diri sulod. So, pahiluna ang matag usa kay diri pod sa sulod puno-puno na pod unya kanang ato ta sa lang bahin nga mao ang testimony. Ang mohatag og testimony karong kabuntagon kay walay lain nga siya man jud ang gi-schedulean, so siya jud ang mohatag og testimony. Amen. So siya ang musaysay sa iyang kasugilanon sa iyang ginabuhi. Siya mo testimony sa atua kung giunsa siya pag-uban, pag-atiman sa atong buhi nga Dios samtang siya kanang nag-inusara sa walog. Wala siya nag-inusara kay naaman ang atong Dios nga nag-uban. Amen. Sa ato ra nang una-una brag gitara pero wala di eta nag-inusara kay naaman tay Dios. Amen. Naay Dios nga nag-uban kanato. So akong ihatag ang panahon sa iyang alagad nga mo hatag og kadaogan ining sayo sa kabuntagon. Akong ihatag ni Brad Serapin. Ug atong palakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mayong buntag mga igsoon. Akong pasalamat sa Ginoo nga Domingo na pod. Na excited ta kanunay sa Ginoo ba? Excited ta makaday, excited ta mo simba. Labang excited nga makapuyo ta saad. Hallelujah. Ako na yung testimony nga last week na confine sa hospital akong papa niya. Ultimo siya niingon na gid nga kapoy na ko no. Kay 93 naman ang edad. Oh, kapoy na lagi ko no. Nya kay nagsuka man to siya. Giadto ko sa walog sa akong igsoon nga. Ti papa wa na. Kapoy na kuno. Ingko ang hiyon na tong Ginoo. Ingon ginako ang hiyon Ginoo. Naglisod mig dala mo to nga naabot sa pila istorya naabot sa ospital.
check up. Wala may nabayaran sa hospital kay senior citizen man. Yeah. Pirma pa ko waiver kaya ako manggipapugos yung di ta magdugay dire ay kay ang pagpangutanas doktor naunsa man nimo nga man ko nagsukar man ni siya. Pero nagkakaon gutog fighter siguro ba kay inom tog fighter ba kay manugo mas mga bata. Kapoy na lagi ko no mo to nga pag-abot dito hospital. Lugos pod ka do, di na gid ka dungog. Yangod-yangod siya. Kahit dagos kagabi pagkaugma, pirma day guiber nga mo pauli. Okay? Ingon man doktor ay lang sa mo gipapauli. Pauli gyud kay kuan naputay gimbuhaton. So dito na ko na kuan nga mahangi ora gyud ang Ginoo nga na ayuhon siya. Mahangi ora gyud. Mindset ra gyud nato nga dili ta mahangyo niya. Kahapon Birnes pod kahapon diay nagsulti na ako nga kanang tights ano piring. Tights ba? Di gid kuno na hilabtan. Wala ra ba kuy bugas. Wala gid na ko hilabte. Kay naamay kuan amuti, nay anagon, nay gabi, magkaon ra gid ko amuti ani. Pila ka adlaw gikan ko tog Birnes. Wala gid na ko hilabte tong ikanapulo nga 250 kay halin repolyo 2,000 at 3,000 gito kapende. Lord, tanaw-tanaw po taong ko sa uwak. Old Testament, ang gigamit sa uwak. Ang uwak, diya. Kung sa kay mitos Ginoo no nga magpadala direk bugas. Nga, mingaw biya ning walog. Sa kay gamito no, sita. Kula, pagkasabado, kahapon, diya may ni oro nga multi-cup. Nagdala, Brad, kumusta magkadri, Brad? Kung sa may tuyo ninyo, God? Suwa, nakakailan ako. Ko nga ansiya nga kuan ba katong si anak pa na ni Florencio ba kay isda tagaan ko ni mog isda nga wala gani ko'y bugas ako gidyang giingnan wala gani ko'y bugas tagaan ko ni mog isda si to'y bugas dito pagka Birnes ato nagunaw na lamia na gid ka og bugas Lord ay lamia gid ka og bugas wala ka og bugas Lord ingnan ako naaman ko'y kwarta diha di mangina na ko'y laptan kay kuan man na kanapulo man na di ko nahilabtan ato gid ako giprove nga unsa gid ang Dios mo kuan ba unsa gid ang Dios nga mumuhat gid ba ako di ko ginahata kanang 2,200 ka hindi ko ginahilabtan og boto na mo gid koy kadaulan pod kato nga ka-garden mi sa Malaigang mo aman ang duha pwede mo ko makahangyo dito kwarta pero wala lang gid ko unsa kung yung tistingan gid ba nga unsa gid ang Ginoo gid mamuhat ba ana to nakakaon na gid kog bugas kay nagdala man sila gid ay no basta pitful ra gid kayod so ako pasalamat mura sila kahilakaw nag-ukab sa kaldero ay nga gabi ray sulod pero labaw po silang nalipay kay makakaon po di sila gabi wala po sila kakao gabi so ang duwag himaya iya ra gid sa Ginoo Plakpakan na to ang Ginoo sa kinabuhi ni Brad Serapin. So, inana nga nagtubag ang Dios sa iyang kinabuhi. Una, sa iyang papa. Nga, yan testimony nga kanang nihangyo siya sa Ginoo nga kanang mauki ang iyang papa. Nga, makauli ra sila dayon. So, sama bito sa kinabuhi ni Haring Ezekias nga sa time bitaw nga kanang kwaon na siya sa Ginoo pero kana bitong dili pa siya andam nga mamatay so ang gibuhat ni Haring Ezekias ato is niluhod siya niampo siya sa Ginoo naghilak siya nagpakiluoy nagpakitabang siya sa Ginoo so ang gibuhat sa Ginoo kay gidugangan pa jud og laing 15 ka tuig ang kinabuhi ni Haring Ezekias so mao usab nga bisan pa sa papa ni Brad Serapin nga si Brad Serapin nangalagad man siya sa Ginoo so humok kayo ang kasing-kasing sa Ginoo nga ni dungog sa iyang mga hangyo ngadto sa atong buhi nga Dios ug bisan pa sa iyahang giingon nato karon nga katong sa tithes and offering kanang wala gid niya hilabti pero diha nakita mga igsuon ko sa Ginoo nga unsa ang Dios nga mulihok amen unsa siya nga Dios nga mogpadala gitagbo ra gid ang iyang gikinahanglan kay
nganong gitiming mo pud nga sa panahon wala siya. So gibless o gitagbo gyud ang kinabuhi ni Brad Serapin. So inana kung mutikang ta sa pagkamatinud-anon sa Ginoo, ang atoa is pag kaisog raman jud sa pagsugod. So diha makita nga kahibulungan ang buhat sa Ginoo, kaya aduna ra gigamiton ang Dios sa pagtago sa panginahanglanon. Amen. So dili na basta-basta nga magkaon ra kag sa lagon. Nya kanang naanad og only rice. Diba kuto-kuto mo jud tiyan. So nagpuyo gid siya uban sa pagtuo sa atong buhi nga Dios nga sama sa alagad sa una sa kinabuhing Elias nga kanang niadto siya glayong dapit niya, nitago to siya niya. Ang gigamit sa Ginoo nga padalag pagkaon sa iya is ang uwak, gidad-an siya pagkaon. So sama sa kinabuhi ni Brad Serapin nga wala gid siya kanang kuana sa Ginoo pasagdi, kanang giprovidean na gid siya kung unsa matud pa diya sa pulong sa Ginoo nga wala pa gid nato gisulti sa Ginoo. Pero nakitaan sa atong kasing-kasing nga muna giuna-huna. So ang Dios ra gyud mo padala ni anang tanan. Amen. So sa Dios ang himaya sa kinabuhi ni Brad Serapin. So ato ta sa laing bahin nga mao ang paghalad awit para sa atong buhi nga Dios niya. Ang naka-assign ato kay mga mga kalalakinan, inyo ang panahon. Kanang inyo ang panahon sa pag-awit o pagdaig sa atong buhi nga Dios nya. Sila si Brad Joel, sila si Brad Albert, tanan nga mga kalalakinan nya ari na mo diri kay inyuha ang panahon. Wala yung katandi kaya dali ra. Bro man kay bago-bago pa pud gikan ta ba? Daw ang usog. Oo kana. Amo ding awitan ang ginawa mong halaran, kaming mga boys, mga men's department, mga awitan. Ikaw ang kusog. Bang, kalo dong. Aron ang schedule. Morning. Sige. Atong awiton ang title nga naguluhan, ikaw ang kusog. Dios mo'y atong kusog. Wala ang Dios, wala tayo mahimo. Wala ang tabang sa Ginoo. Nagsalig kita pirmi sa Ginoo kanunay.
Amen. So atong palakpakan ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi, mga igsuon ko sa Ginoo. So ang naghatag yun og kusog sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi ang Dios ra gyud. Amen. Siya nga Dios nga tag-iya sa atong kinatibuk-ang kusog o atong pasalamat kita sa Ginoo ni ana kay ang Dios mao'y tuburan sa tanan even sa atong kusog. Hallelujah. So atong kanang kuan ang atong kuan mga tagsa-tagsa ka kinabuhi atong ipahiluna kay adto na punta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga pagadadon siya ang alagad nya maigsuon ko sa Ginoo kung mahimo ato ra yung kanang ihiklin ang mga unsa man ang mga langyaw nga hunahuna ato sang ipadaplin atong seryosohon pagpaminaw ang pulong sa Ginoo aron aduna kitay mabitbit inig uli. Amen. Aduna kitay makatunan sa pulong sa Ginoo ug akong ihatag ang panahon siyang alagad nga si Pastor Gideon. Dalaygon ng Dios nga mga panalangin sa matagusay na imong tapad panalanginan kas Ginoo. Usa sa mga ilhanan nga ikaw gipanalanginan sa Dios kanang gitudloan kasi ang mga pulong. Kay ang mga pulong sa Dios maunay mohatag og kalampusan sa ato ang matag kinabuhi samtang napuyo tas kalibutan. Ug alang sa ato mga kaigsuonan nga ni adinhi nga walay Bible, pwede ra gyud nga mogamit og Biblia, di ay pay usa o niya katong gagmay dili sad nato to magamit kay kuan man ang ato arong hisgutan ang pulong sa Dios nga gisulat diha sa libro ni David diha sa Salmo sa Old Testament. Og akong gipasalamatan ang Dios nga nagdala siya ka nato dinhi og nagdala usab ang Dios sa ato mga kaigsuonan nga naaron sa gawas atong pagpakan ang Dios nasa gawas dinhi sa maong balay kay di man ta mag-igo gyud diri. Og moabot gyud ang panahon nga mag-igo na gyud ta tungod kay karong simnahona moabot naman ang muli out karong 13 inig ka 14 sugdan na gyud og layout ang simbahan. O niya dako kay challenge mga kaigsuonan kay sa amo ang gitan-aw nga materyales niabot man to og 220,000 o niya ang pundasyon gikan sa ligi hangtod sa atop og sa trusses moabot og 80,000. O niya ang kwarta nga natigom mga 60 kapin. Muna nga amo agyong gi pangayo sa Dios o niya kining tanan nakita sa Ginoo. Og usas amo ang gitinguha atong gitinguha mga kaigsuonan ang pagpangandam alang sa ato ang pagsaulog sa pagkamaayo sa Ginoo karong Thanksgiving anniversary karong Pizza City. Lamang akong gikontak ang mga musician karon pa lang si manahona mga kaigsonan naghisgot na sila nga dili sila makaari tungod kay naa sila immersion magsugod nag-immersion ang drummer ug ang lead guitar ug ang kanang lead vocalist o niya akong gi-connect na pod ang syudad kung dili gani kaya gyud sa tagagihulngan kami gyud mo imo kanang mo plan B kami mo dala. So usa gyud ko ana nga mo lead sa gitar o kaha pero lisod na siya i-connect tungod kay kinahanglan man gyud og practice, kinahanglan gyud og pagpangandam. Mana nga ako silang gihangyo ang musician sa gihulngan kung unsa gyud ang adlaw kay nausab man ang ilang schedule sa immersion nila. Mainta kuno kung wala mausab kay makaari sila sa Pizza City. Pero ako silang giingnan kung unsa gyud ang adlaw kay ako nang i-connect sa taga La Libertad nya akong i-connect dito sa taga syudad. I-connect sa nato dire. O niya kung unsa gyung adlaw. Kung Sabado, Domingo ako ning magulat ko sa inyohang response para ako sa ning ihangyo, ako na sa ning i-discuss sa among barangay kapitan kay amo na batong na padad-an og letter gani nagkaistoryahanay nami. Pero wala pa gyud ta kakuha og permit. Kay dili man sila mohatag og permit
adi before ang krusada isa sila mo release og permit. Muna nga nagsabot nami si kapitan pero matawag lang yung tentative ang schedule tungod kay wala pa man tagkakuhag permit. Muna nakanindot kay wala pa tataga isag permit. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios sa grabe nga pagpangandam unya grabe nga kanang budget sa time tungod kay kinahanglan magyod nga ma-arrange mabahig unya dili sad pwede nga unahon ang mga butang aron o biyaan ang atong nasugdan nga time para ni Lord kay sa ato ang kinabuhi sa atong kinabuhi sa imong kinabuhi do na natay gitawag time management. Time gyud para ni Lord ug time para sa imong pamilya, time pod para sa trabaho. Giingon sa Biblia nga ang tanang butang, tanang trabaho, tanan na ay oras. Inay mong tapad na ay oras. Na ay oras sa panglabah, na ay oras sa pangguna, na ay oras sa pagpangumbra. Unya usahay kanang mga butanga maunay gamito ni Satanas para kuhaon nato ang time nga para unta sa Ginoo. Pero tungod sa iyang pagkamaayo nga nagatiman kanato, iyatang gitabangan o iyatang gidasig nga ang time para niya ato gyung mahatag. Amen ba? Og maunay usas mga ebidensya nga atong nahatag ang time para gyud sa Dios kanang niaka. Ing imong tapad tungod sa imong gihatag nga time para ni Lord, i-bless ka. I-bless ka. Amen. Now, i-bless ka. Ang blessing nga giandam sa Dios mga kaigsonan dili lang sa material, kundili sa tibok bahin sa atong pagkatao, sa espiritu, sa kalag ug lawas. Ang mensahe sa Dios nga ato karong pagahisgutan mabasa diha sa Salmo kapitulo 16. Unya 1 hangtod sa 11. Ang gihatag ni David ni ining maong mensahe iya kining gitagaan og tema masaligong pagampo. Masaligong pagampo. Ang tanan mayong masaligon nga pagampo. Alang sa nay Bible, ablihin ninyo sa page 556. Pero naata magbasa sa page 557. Kaya naadiha ang kapitulo 16 sa Salmo. Kaya naatay mga batanon nga karon pagyod siguro kagunit ning Biblia. Kay maupampoy maupampoy pag-ari dinhi. Kay natay mga kaigsonan nga iben kani adto nga wa pagyud ko kagunit og Biblia, murag maglisod ko og pangitaan ng mga ngalan sa mga libro sa Biblia. Kay niabot ko nig 66 ka libro, 39 ka Old Testament. Unya daghan kaayo sa inkag 66. Unya sa usa ka libro dunay pinakataas kaayo og kuan kanang kapitulo niabot og 150. Ang tanan nga nakakita na sa page 557 mo yung amen. Okay na bo ang tagagawas? Okay na? Salamat sa Ginoo. Dungan ta sa pagbasa sa bersikulo 1 kapitulo 16 hangtod ni bersikulo 11. Panalipdi ako o Dios, kay kanimo mindangop ako. Mingon ako sa Ginoo, ikaw mao ang akong Ginoo. Ang tanang maayong butang ania kanako nagikan kanimo. Versikulo 3, pagkamaayo gayod sa katawhan sa Ginoo, ang labing dako kung kalipay mao ang pagpakig-uban kanila. Ang modangop sa mga Dios nagdapit lang og daghang kasamok sa ilang kaugalingon. Dili ako mo apil sa ilang mga paghalad o dili ako mo simba sa ilang mga Dios. Ikaw ra gayod o Ginoo ang gisaligan ko. O gihatagan mo ako sa tanan kong kinahanglan. Ang akong kinabuhi anaa sa imong mga kamot. Pagkaanindot gayod sa dapit nga gihatag mo kanako. Pagkamaayo gayod niini. Daygon ko ang Ginoo kay gigiyahan niya ako. Sa gabi ang akong tanlag naglamdag kanako. Ang Ginoo gisunod nako kanunay og wala ako'y gikahadlukan kay ani aman siya sa akong duol. Busa mapasalamaton og malipayon ako kaayo. Og nagpuyo og nga malinawon kay gipanalipdan mo man ako. Gikan sa gahom sa kamatayon, nag-alagad ako kanimo nga matinud-anon. Busa dili mo ako itugyan ngadto sa
kalibutan sa mga patay. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag ka na kog tumang kalipay og nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Magampo ta? Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga maoy nagtawag ka namo og imo kaming gipili aron makaalagad mig Dios. Aron makaalagad mi og Ginoo nga wala gayod mo pakyas sa imong mga saad. Dili gayod mo hikaw sa imong mga panalangin. Salamat o Dios nga imo kaming gitagag higayon panahon adlaw nga makaalagad kanimo. Ug dili kami makaalagad kanimo kung dili kami makasabot sa imong mga pamaagi, kay diha sa among pag-alagad kanimo imo kaming tudluan kung unsahay angay namong buhaton sa among pagpuyo sa kalibutan. Bless Ginoo matag usa nga sa among pagpaminaw do nami masabtan, do nami Ginooy makatunan sa mga pulong imong gibilin diha sa balaang kasulatan, kay ang pagpamati o Dios og pagpaminaw og pagsabot sa imong mga pulong mao may muhatag namog kadaugan sa imong pagpanalangin nga imong gisaad niini. I declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Si David mga kaigsuonan, naghimo siya mga pag-ampo. Usa sa mga gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinun-an prayer, pag-ampo. Daghang klase nga mga pag-ampo mga kaigsuonan nga atong makita sa tibuok kalibutan. Tungod kay daghang klase usab nga mga pagtulon-an dili lamang sa atong nasod nga Pilipinas kundi sa laing pang mga nasod. Dunay mga atong makit-an even diha sa Facebook, sa nagkalaing mga lugar nga lahi usab ang ilang mga pag-ampo. Dunay mga grupo or dunay mga tao nga nagtuo nga dili sila makahimo kung walay ihalad nga tao. Naagyo ihalad nga tao before sila moampo. Pero usa kana ka mga buhat nga wala gyud itudlo sa Dios. Doon na po'y mga tao nga kaniadto magampo sa dili pa sila muhalad og mga kanabitang mga mananap diri sa kalibutan. Unya doon na po'y mga pagampo sa mga tao nga dili gyud nato masabtan. Dili gyud nato makaingon ta nga mabuhat tungod kay dili nato makit-an sa Biblia. Kung atong tan-awon lain-lain og pamaagi. Unya usa sa mga gipakita sa Dios ang pag-ampo ni David. Ang pag-ampo mga kaigsuonan, una sa tanan gikinahanglan nga aduna kay pagsalig. Ang pagsalig usa na siya ka kinaiya nga kinahanglan natong maangkon sa ato ang pagduol sa Dios. Kay kung ang tao nga dunay pagsalig, bisan kung dunay mga pagsulay, di siya mohunong. Dili siya musibog. Dili siya muundang. Kung sa atong pag-ampo sa Dios, diha sa pag-ampo mga kaigsuonan, gitudluan og dapat tang makakaton kung unsay buhaton nato sa mga pag-ampo. Diha sa pag-ampo, samtang mag-ampo ta mga kaigsuonan, kinahanglan masayod ta unsay angay natong buhaton ug unsay angay natong himuon ug unsay angay natong bantayan. Unsa may mga requirements aron dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Diha sa mga pag-ampo dili nato kalimtan mga kaigsuonan kung mag-ampo ta, naagyod ang mga pagdaig. Naagyod ang mga pagpasidungog sa Dios. Daygo nato ang Dios, ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan. Dias mga pagdaig mga kaigsuonan, dunay mga gihimo nga or gibilin nga mga pamaagi ang Dios diha sa Biblia. Kung maghisgot ang mga pagdaig, naagyod ang mga pag-awit. Munang sa dili pa kita mag-inampuay, naagyod ang mga pagdaig. Dihas pagdaig naa mga kaigsuonan ang pagpakisusi. Kaganina nag-awit tag susiha. Amen ba? Susiha, Ginoo, ang akong kinabuhi. Kay kung ang usa ka tawo mga kaigsuonan moduol sa Dios, unya
daghang babag ang iyang kasing-kasing, dunay lama o mansa ang iyahang kaugalingon, diha siyang pagduol sa Dios, isalikway siya. Sa dihang mangayo siya, dili siya dunggon. Kini gipasabot gayod ni propeta Isaias. Kay daghan man kong mga tao nga magampo, ibin gani ang mga tao nga naa sa kailayan, magampo sad sila. Doon ako'y nahinumduman o sa ka-leader sa pundok o grupo dito sa Negros, before sila magtari, mag-opening prayer o na sila. Nya na po sila leader nga magampo. Si Jesus po ilang gihangyo. O niya, before mo sugod ang baile, naapod sila opening prayer. O niya, gadahom ang mga tao nga insakto ang ilang gibuhat. Pero ang mga propeta nga nagsulat sa mga mensahe sa Dios, nagpakita nga dili mao ang ilang gihimo. Tama ba? Nakadungog ba ta? Asa mabasa? Sa Isaias Kapitulo 59, versikulo 1. Ang Isaias, mga kaigsonan, na sunod sa panultihon, ang Isaias, na diha sa ang 59, naa sa page 762. Ako raning ginani, mga kaigsonan, kay naatay mga batanon nga ni ukab usab og Biblia. Nga first time pa pod nga ni abli og Biblia. I hope this is not a last time. This is the first kanang sinugdanan hangtod nga kita kuhaon sa Dios. Hangtod mo balik ang Ginoo. Amen ba? No? So, ingon dinhi ang Isaias 59 versikulo 1 ug 2. Ang kamot sa Ginoo dili mubo, nga dili siya makaluwas, ug dili usab bungol ang iyang dalunggan, nga dili siya makadungog. Ang inyong hinuong kalapasan maoy nagulang kaninyo, ug sa inyong Dios ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo, aron dili siya makadungog kaninyo. So diha kay klaro nga ang ulang di ay ang nag-ali di ay aron ang tao dili madunggan sa Dios ang iyang mga hangyo, bisag unsa pa na kakusog, bisag unsa pa na kadugay. Kahinumdum ta sa mga Kristohanong dugay na nakahinumdum mo sa panahon ni Elias nga si Elias adunay 250 man siguro to ka mga propeta ni Baal. Kisa may 400 plus. Brother Moses, no, to pakpakan ang Dios, nagbasa gyud. No, usay malimot gani kus gidaghanon. Grabe ang mga propeta ni Baal, grabe kaisog. O niadtong panahon na nangamatay gyud ang mga propeta kauban ni Elias. O niya dunay sila contest nga paghimuon. Nga kung kanang inyong Dios tinuod na maghimo taghalad, kung ang halad gani masunog dili pinagi sa duslit, kung ang inyong Dios tinuod gani na kanang inyong halad sa dihang magampo mo sa inyong Dios, ang Dios magpadalag kayo gikas sa langit kung kana tinuod ang inyong Dios. Gidawat sa mga propeta ni Baal ni abot og 400 plus 450 ka mga propeta, gidawat ang maong challenge. Naghimo sila halad. Grabing hinimuay, mga kaigsoon, ang halad. Ang usas makaluluoy si Elias, kay si Elias na lang usa, siya nalay gabangag-bangag ditog halad. Pero dunay mga propeta or dunay mga katawan sa Dios nga gigahin alang kang Elias nga ning tabang aron pagamag halaran. Ang unang mihimog halad katong mga propeta ni Baal. Grabe ang ilang halad. O niya naghimo sila, ihaw silag baka, ihaw silag mga karnero, o niya ilang kining gihalad niya tus ilahang gitawag ka Dios. Himo day sila pagdaig, pagpasalamat, wa gyud Dios. Wa gyoy kayo nga mikaon sa ilang halad. Buti pasabot, dili gyud ay tinuod tong ilang Dios. Dili gyud ay tinuod ang ilang Dios. Karon kay wala man magpaulan gyud, wa man gyud masunog ang halad, giingnan pa sila ni Elias. Sige, sampita pa. Basig natulog ang inyong Dios. Sangpita kay basig busy ang inyong Dios.
Nahitabo mga kaigsunan, wa mangyoy kayo nga gikas langit. Nganing kaon sa ilang halad. Karon kay wa mangyod nangaluyan na sila gani kung imuhang basahon ang istorya ana gisamad samaran na gani sa mga tao ang ilahang lawas pagpamatuod nga tinuod gyud ang ilang Dios. Wa mangyod mo, wa magyoy kayo nga mikaon sa ilang halad. Karon kay naabot naman ang tagal, si Elias na po'y mag-ampo. Siya na po'y nag-ampo. Pag-ampo ni Elias, mga kaigsunan sa iyang Dios, nga karon atong Dios, pagkanindota. Sa dihang nag-ampo si Elias, mga kaigsunan, ang Dios nagpadalag kayo gikasalangit o gikaon ang mga halad. Hangtod na hubas gani ang tubig diha sa taliwala sa laran. Katong tubig nga misubay sa kanal, hurot yun, nahubas yun. Tungod kay ang Dios ni Elias, Dios nga mutubag, Dios nga maminaw, Dios mga kaigsunan according ni David, dili maluya, dili magduka. Unya ingon sa Salmo 53, ang Dios nagtanaw sa tibok kalibutan kinsa tong tao nga nagsimba kaniya nga maalamon. Ang tao nga nagsimba sa Dios nga malamon, katong tao nga nasayod sa Biblia. Amen ba? Mao na nga kinahanglan gyud nga kining Biblia basahon. Kaysa ako nang gikaingon, ingon si Jesus diha sa Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kun dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ang tinuod, dili na siguro ko ninyo makit-an kung wala pa ko magbasag bala ang kasulatan. Dili ta magkaila. Pero tungod kay gitawag ko sa Dios, aron masayod ko sa Biblia, nagkakita ta. Amen? Aron isangyaw, itudlo, og isir na ko ang pulong sa Ginoo. Wa gyud ko'y lain nga rason nganong kinahanglan kong mupadayon sa pagwali sa pulong sa Dios ang akong gipangayo ug ang akong gipangandoy kausaban sa tao. Kay sa panahon nga ang tao mausab mga kaigsuonan ug makalingkawas sa kasalanan, paminawon siya sa Dios. Ingon si Isaias unsay giingon? Ang inyo noong mga kalapasan, ang inyong mga kasalanan mo'y nag-ulang kaninyo og sa Dios. Nimpahilayo siya. Munang mianhi si Jesus mga kaigsuonan aron pagwagtang sa sala. Og sa diha nga nawagtang na ang sala mga kaigsuonan sa mga taong mintuo og midawat kaniya, kinahanglan magpabilin tang gawas nun. Ang gitudlo sa Dios aron magpabilin tang gawas nun, ikinabuhi ang iyang mga pulong. Dili sad nato maikinabuhi ang pulong sa Dios kung dili nato ni siya paminaon. Dili nato ni siya pamation. Munang ingon si Jesus sa Lucas 11:28, bulahan sila nga namati. Og mingtuman. Kay ngano man, nakit-an pud sa Dios nga daghang naminaw, wa pud motuman. Pero bless kayo ang tao nga naminaw nga mintuman. Ingna mo tapad, bless kayo ka kung mutuman kas Biblia. Mana nga imong makit-an si David nga nagmalipayon siya. Nagmalinawon siya. Nganong nagmalinawon si David? Nganong naasay kalipay sulod sa iyang kasing-kasing? Tungod kay nagpatudlo siya sa Dios. Naminaw siya sa Dios. Ang tao nga naminaw sa Dios, ang taong nagpatudlo sa Dios, makabaton og kalinaw. Makabaton og kalipay mga kaigsunan. Tan-awa ra gud atong gibasa kaganina Salmo 16 versikulo 11. Balikin ninyo ang 500 page 557 man siguro to. 57 versikulo 11 sa kapitulo 16. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Unsa may kinsa man ang dalan mga kaigsuonan nga buhatag kinabuhi? Si Jesus. Amen? Si Jesus, nganong si Jesus man nga atong panahon na si David
sa panahon ni David, si Jesus wa pa man. Nganong si Jesus man? Ano? Libog po, no? Nganong si Jesus, ang buot ipasabot diha. Ingon siya, gitudluan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Kinsa gani ang dalan? Si Jesus. Unya ang pangutana, samtang buhi si David, anang panahon na naana ba si Jesus? Ha? Naana. Pero pulong pa. Dili pa siya tao. Kay anang panahon na samtang si David mo inangulo sa mga Israelita, si Jesus wa pa magpakatao. Pulong pa siya. Maunang giingon diha sa sulat, diha sa libro sa Juan, unang kanang testament, mga kaigsuonan, New Testament. Juan, asa na nga page sa Juan? Juan 1:1, naana sa New Testament, ang page, mga kaigsuonan, sa Biblia, ako ra gyud ning gigamit ang page. Naana sa kanang naay kuan diri kanang kinatumyan. 121. 121. Ingon diha nga sa wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong pulo ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Pag-abot sa 14, mga kaigsuonan, tanawa sa 14. Ang pulong nahimong tao og mimpuyo uban kanato puno sa grasya sa kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak. Unsay gingon? Bugtong anak sa amahan. Kinsa man na siya? Si Jesus. Si Jesus anang panahon na, mga kaigsuonan, siya ang dalan paingon sa kinabuhi. Amen? Muna, mga kaigsuonan, pag-abot ni Jesus, iyang gisugilon kung kinsa siya. So 1 Kapitulo 14 versikulo 6, siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kaniya, dili moagi kaniya. Mao bitaw nang mag-ampo ta, mga kaigsuonan, gamito nato ang ngalan ni Jesus. Ako nagaampo kanimo amahan sa pangalan ni Jesus. Bless kayo ta nga sa atong pagkatao ba, nakakatuntang buhi pa. Kay daghang kayo mga taong nangamatay, wa gani kabasag Biblia. Daghang mga taong nangamatay na, wa gani makadungog sa Biblia. Ngano man, di man pod maminaw. Pero bless kayo ka nga naminaw kas Biblia. Ngano man, maunay mo hatod sa kinabuhing malinawon. Sa kinabuhing malipayon. Unsay giingon ni David? Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Unya, ang tao nga magpatudlo, ang tao, mga kaigsuonan, nga maminaw sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, mabati niya ang presensya. Tanawa gol si David. Samtang padayon siyang naminaw sa Dios, samtang nagpadayon siya, mga kaigsuonan, sa paghatag og panahon, importante gyud pa time. Inay mo tapad, importante ang time. Kay daghang kayong nagwali karon sa kalibutan, ang problema wa mo kay time. Kani adto inay mo tapad, kani adto to pastor karon na oy. Kita ganita, amen. Ato pakpakan ang Dios. Naa na tay time. Importante, mga kaigsuonan, time gyud nga mahatagan nato atong kaugalingon og time sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mahatagan nato ang atong kaugalingon og time, mga kaigsuonan, sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kay ang tao nga namati, mahimong bulahan. Amen? Ingon dayon si David, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi ug ang imong presensya. Nabati ni David ang presensya sa Dios. The presence of God na sinatian ni David. Unya unsay gipakita sa Biblia sa dihang mabati, masinatian nato ang presensya sa Dios? Ingon dayon si David, ang imong presensya naghatag nako kalipay ug nagdalag tumang katagbawan. Asa na mabasa? Sa page 557.
sa Salmo Kapitulo 16, versikulo 11. Amen. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan nga nakadungog ta, nakabati tas mensahe sa Dios aron na atay tinuod nga kalipay. Aron doon natay tinuod nga katagbawan. Kana bitang tao nga naay katagbawan mga kaigsuonan, dili na siya magukod pas butang. Tinuod na oy. Wala namang kay gikinahanglan pang butang. Nga mo'y muhatag ni mong kalipay kay ang tinuod pod mga kaigsuonan kung ato rang arkulohon ba? O saan nang arkulohon? Timbang-timbangon, ato rang kompyuton. Walay butang nga dili nimo muhatag problema. Gawas lamang sa Biblia. Tinuod na oy. Walay butang sa kalibutan nga dili muhatag og problema sa tao. Gawas lang sa Biblia. Pero ang butang pwede nimong gamiton para damor nimong maalagaran ang Dios. Sama sa atong mga kaigsuonan nga gitagaan o gipialan sila sa Dios og sakyanan. Unya tungod sa sakyanan nakakuyog ang iyang mga ginikanan. Ato pakpakan ang Dios. Oh, ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan kay kung walay sakyanan di po na kasimba. Di po na kaari diri. Tinuod na oy. Unya ang atong mga kaigsuonan nga gipialan pod og mga sakyanan. Matud pa nila, pastor, maagi ra diag sakyanan, taga-karkar ning tawag gyud nako gahapon kay mo bisita pod sila diri. Dili man tuod kuno sila makabisita ng Thanksgiving pero ingon siya nga, pastor, gusto tikang makit-an. Kay gusto kong magpapandong nimo kay nakit-an ako ang imuhang kanang bitawng tinud-an nay kuno nga pagpangalagad sa Dios. Nahilak siya. Nagani taga-Barili pod nga ingon siya mo bisita siya. Kay grabe kuno kalibog ang iyang kinabuhi, grabe kuno sige kuno siya og panguna-una nganong inani ang iyang kinabuhi. Unya sa dihang na makanakadungog sa programa, sa pulong mo kinabuhi siya. Salamat pastor. Gitagbo ang akong mga panginahanglan. Dihang nakadungog ko sa imo mga pulong, nakit-an ako ang mga pamaagi sa Dios. O sa dihang akong gisubay ang mga pamaagi sa Dios, gipanalanginan ko sa Dios. Amen? Bless kayo ang tao nga bubuhat sa pulong sa Ginoo. Mo na miingon si Jesus sa Lucas 11, balikon nako, versikulo 28, bulahan sila nga namati, og mingtuman. Amen? Unsa may tumanon? Mga pamaagi sa Dios. Asa nato makaplagan ang pamaagi sa Dios? Sa Biblia. Ini mo tapad. Ayaw kalimti ang Biblia. Ayaw kalimti. Ang uban mahadlok mas Biblia. Napabay mahadlok direk Biblia? Ha? Ang uban mahadlok Biblia. Murag kugang-kugangan sila pabit-bitog Biblia. Pero bless kayo ta nga malab na to ang Biblia. Bless kayo ta mga kigsunan nga naatay kadasig sa pagbasag Biblia. Ako mga anak, kung asawa, kami o kita gidasig sa Ginoo karon nga mubasag yung Biblia. Kay diha sa tong pagbasag Biblia, diha makatudlo ang Dios. Diha makagiya ang Dios sa atong kinabuhi. Ang Biblia mga kigsunan nga giingon ni David, pulong. Ang tanang pulong pagtulun-an ni Jesus makaplagal yun sa Biblia. Amen ba? Ang Biblia mga kigsunan, grabe siya kahingpit. Dili kulang, dili yun sobra. Amen ba? Ang tanan mo ingong Bible is a complete. Kompleto gyud siya. Nganong mo ingong kompleto mga kigsunan? Tanan nga atong gikinahanglan ang Biblia ra gyoy kanang makatabang nato. Speaking panginahanglan, kitang mga tao nang inahanglan gyud ta sa tanan. Sa tulo ka bahin mga kigsunan. I hope minaw sa ta. Dili ilang gyud ta padisturbo. Kay kung padisturbo ta labi na mga bata, alkansi gyud ta. Ina mo tapad alkanse gyud ka kung sa gamay rang oras sa pagpaminaw unya malinga pag gyud ka. Unsa nang malinga?
madistract, madisturbo, kansi gyud ka. Ayaw gyud pal kansi. Okay. Sa atong pagkatao kanunay na akong gibalik-balik. Kumpos gyud ni diha sa tulo ka butang. Ang imong pagkatao ina imong tapad batanon ina imong tapad dong ang imong pagkatao kumpos na sa tulo. Ina kumpos na sa tulo imong pagkatao. Mura nag-itlog ba? Sa may nakakitag itlog. Nakakita mo siguro ta kita gaadlaw hapit itlog. Alabi na kung walay isda nga moangat. Mangita dayog asa tong sakyanan nga blok kay mao man toy maligyag itlog. Ang itlog kompos gyud na sa tulo. Unsa ang makita nato sa itlog? Langit-langit, pughak, ikatulod sa man. Langit-langit, pughak, ikatulod sa man. Piso. dili pa piso. Dili na sa itlog kay piso naman. Ang itlog kompos sa tulo. Ang pughak, langit-langit og tipaka. Kanang balayan niya ba? Tama? Di biya na siya matawag og itlog kung way tipaka. O niya, before na siya mahimong piso, ang pughak ug ang langit-langit maura ni magkuyog para maumol ang piso. Ang mabilin, ang mubulag, kanang tipaka. Munang kung naa kay manok nga mungaan, iyan ang lubluban ang itlog, o niya, inig kapiso na, makita ni mo nga, uy, na may piso, pero naamang tipaka. Mubulag yun na. But ipasabot, nagpakita usab nas kahimtang sa tao. Kita mga tao, inig kamatay nato, ang atong lawas, mubulag sa espiritu. Tuluman ni kabahin, kung imong basahon diha sa Tesalonica. Unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 23. Ang Tesalonica lang kinaako ning ginani kinaatay mga batanon. Ato pakpakan ang Dios sa mga batanon no nga niadinhi. Matod pa ni Jose Rizal, ang kabataan pag-asa ng bayan. Mo ba? No? Niya naunsa man ning ubang mga batanon ibig sa social media, diha magsuyop man. Happy now, crying later. Na ato'y batanon nga asa daw ito, babae. Pabulot-bulot siya sa aso. Dakpan bitaw siya, hilak siya may, mura sa nabuang og hinilak. Muna nga, asa naman ang pag-asa ng bayan. Mauna nga kitang mga batanon, kamong mga batanon, apil-apil na lang po may nalagpugong si edad, no? Nga, kamong mga batanon, para mahimo mong pag-asa, paglaom sa inyong pamilya, sa atong komunidad, sa atong barangay, sa atong lungsod, ug sa lain pang mga lugar, aron mahimo mong paglaom, gunitin ninyo ang pulong sa Dios. Tun-in ninyo ang Biblia. Amen? Inay mong tapat tun-in ang Biblia. Sa Tesalonica, mga kaigsunan, Tesalonica, ang Tesalonica, naa sa page 5. Aritas 265. Una Tesalonica 5:23. Diri na ta sa 266. Kanang tulo ka bahin sa atong pagkatao. Ako ra gyuning ipasabot. Diha sa page 266. Unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 23. Unsay giingon? Sige, dungangan na nato. Pwede mo makabasa diha, mga naas gawas? Sige ko no. Batanon. Sige, basa. Kamo diha. Sige. Kapitulo 23. Kana. Naa sa page 266. Kana diha. Kana as konsyal na nag-lead, no? Nindot kayo, na imo lead. Sige ko no dong, basaha ko no. Kusga lang. Sige. Nya i-practice rag tindog dayong kuan. Kusga ang kusga ang pagbasa para kusgon po namo ang pagpaminaw. Sige dong, tindog dong. Ano ya? Tesalonica 5:23. Sige.
Okay, diha lang. Ato pagpakan ang Dios hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. No? Diha gipakita mga kaigsunan ang tibok na tong pagkatao mga kaigsunan kumpo sa tulo. Amen ba? Unsa ning tulo? Espiritu, kalag ug lawas. Kanang espiritu, kalag ug lawas, ang espiritu kalag maura nay magkuyog. Inig kamatay sa tao. Ang magpabilin katong lawas. Maura to'y idad-os minteryo katong lawas. Katong kalag ug ang espiritu mo atubang mo balik to sa Dios. Amen ba? Amen. Unya, kanang kalag espiritu lawas mga kaigsunan, ang makapanalangin ana, ang makahimo sa pagtagbo ana, ang makaatiman ra gyud ana, way lain ang Dios. Og ang pamaagi sa pag-atiman sa Dios, wala niya isulat sa tanang libro, gawas lamang sa Biblia. Amen? Muna nga kung gusto ka nga panalanginan sa Dios, sa tanang bahin sa imong pagkatao, panalanginan sa Dios ang imong espiritu, panalanginan sa Dios ang imong kalag, panalanginan sa Dios ang imong lawas, ang pamaagi basaha ang Biblia. Og ikinabuhi. Naunsa man ang espiritu? Ang espiritu mga kaigsunan, maunay puy-anan sa gitawag presence sa Ginoo. Maunang diha sa Roma, Kapitulo 16, ingon diha mga kaigsunan, 8 siguro na. Roma Kapitulo 8, ako rang tanawon. Roma Kapitulo 8, versikulo 16, para dili tamasaag. Okay, mauna. Ingon din 16, makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. Wow. Ang espiritu mga kaigsunan nga niya nato makighiusa ang balaang espiritu aron kita tinuod nga mga anak sa Dios. Kanus aman mahiusa ang balang espiritu. Kanus aman mahiusa ang atong espiritu sa espiritu sa Dios. Sa dihang mudawatan ni Jesus. Sa dihang maghinulsulta sa atong mga sala. Sa dihang mubiya ta sa atong mga sala. Munang kabantay ta, lahi ang tao nga wa magpuyo sa sala kaysa tao nga nagsigirag puyo sa sala. Tinuod na. Kay ang tao mga kaigsunan nga wala magpuyo sa sala, mabati niya ang presensya sa Dios. Sa dihang mabati niya ang pangapresensya sa Dios, bisag unsa pa ang kaguliyang sa kalibutan, siya nga dunay Dios malinaon mo na si David. Nga ang imong presensya naghatag ka na kog tumang kalipay og nagdala ka na kog tumang katagbawan. Siguro sa panahon nga mubalik si Jesus, naasay gipadayag diha sa Biblia nga moabot ang mga dagkong kataglagman. Kabalo ba mo unsa? Naa nataron sa mga ilhanan sa mga dagkong katalagman. Usa sa mga ilhanan mga kaigsuonan nga umalabot kining dakong katalagman kanang wala na magkahiusa ang atong paggobyerno. Kakita mo sa balita sa gobyerno karon, hugaw na kaayo. Ang presidente, grabe ka problema. Mga senador, maglantaw ko sa balita mga kaigsunan, nya kabalo mo mga kaigsunan, dunay mga pagpadayag nga wala ra gyud tay kalibutan. Nga kining atong nasod giandaman na nig nuclear sa laing mga nasod. Kabantay mo nga dunay mga balita nga dunay sila'y submarine drone. Gimonitor na sa China ang atong nasod. Samantalang ang atong gobyerno mga kaigsunan nagkapuliki, nakig-away lamang Pilipino versus Pilipino. Kinsa may mag-ampo sa Dios para nila. Kita. O niya di man ta kaampo kung ang atong hunana nagkaguliyang sap. Nasabtan na to? Di ta kaampo oy. Mao man ang nagkinahanglan ta sa presensya sa Dios. Kay diha sa presensya sa Dios mabati na to ang kalinaw, mabati na to ang kalipay. Ug sa dihang mabati na to ang kalinaw, kalipay, makaampo sa Dios, makaluhod ta sa Dios para sa atong nasod. Dili na to nabuhaton ug wala tay pagpakabana mga kaigsunan nagmataratag morning. Kay ngano?
Grabing gubat sa Senado. O niya, ihay dinautay. Mga tao, protesta dito, protesta diri. Wala na'y panahon kayo ang tao sa Ginoo. Pero bless kayo ka nga doon na kay panahon. Amen? Kabantay mo? Even ang Amerika, milihok na sad para diri sa Pilipinas. Unya, kung imong lantawon ang history sa gubat, bantayanan kayo ang Amerika. Nya, kabalo ba mo? Kining atong nasod? Dili lang sa kahanginan, dili lang sa kanang yuta, ilalom sa dagat, swito ng kayo ang ubang mga nasod. Luoy kayo ang atong nasod karon nga time. Nganuman, wala sila'y pagpakabana sa pagpangandam kung unsaon nila ni pagpangatubang. Kaya nganuman, busy sila ilog ng kwarta. Even gani ang PhilHealth mga kaigsunan, ambot lang. Unang dunay mga vlogger nga nag-ingon nga pugnan kuno usa ninyo ng mga sakit ron. Kay ang PhilHealth di na kaina makatabang ninyo. Wa nay pondo. Kapila ka bilyon ang gikuha gika sa PhilHealth para isulod lang sa ilang programa. Grabe. Nya kitang mga Pilipino unsa ra gud ta? Kitang naas ubos. Sige ra taguna. Sige ra taglawig. Makakwarta, lipay. Muna nga, usahay, ihilak na ako mga kaigsunan ang akong makitaan sa sitwasyon karon sa atong nasod. Ihilak na ako nas Ginoo. Nya dili na mga kaigsunan, guimong lantawon, like ni Elias mga kaigsunan, grabe ang iyang mga pag-ampo asamahan, even sa time ni Abraham. Sa time ni Abraham, mga kaigsunan, sa dihang grabe na kadautan ang Sodoma, Gomora, si Abraham, mga kaigsunan, ni hangyo ugid sa Dios. Ya ikaw ug ako, trabaho na ang pag-ampo nato sa Ginoo. Why? Kay kaliwatan ni Abraham. Amen? Ya usaon man nato aron makahatag-tag time sa pag-ampo sa Dios. Dapat dahatay time management. Munang ipadayon nato ang paghatag og panahon para sa Dios, ilabi na ni ining adlawng Domingo. Kay kining adlawng Domingo para gyud ni sa Dios. Dili ni para sa atong labhanan, dili ni para sa atong gunahan, dili ni para mga kaigsuonan sa paglulinghayo, hudyaka kining adlawng Domingo. Domingo is for God alone. Ang Domingo para ra gyud na sa Dios. Oras na sa mga pagdaig, oras na sa pagsimba, oras na mga kaigsuonan diin muhalad ta sa pagkamaayos Ginoo. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Nya aron magkahiusa ta kay hingawa sad ko, maluoy sa ko sa ato mga kaigsuonan nga magwali ko diri nga di gyud nako gani malili. Kay kung lion murag malangan man sad, mulakaw mambog pila ka tikang. Maabot ra gyud ang panahon mga kaigsuonan nga magwali ko nga magkita kita. Amen. Kay karong si manahon na moabot na to ang panday, sugda na ang pundasyon sa simbahan. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Gani sa di sige na kog kalot-kalot kanang ako ra magid usa ka kalot-kalot mga kaigsuonan. Nga usahay kanang lakansi mo gugok na init. Usahay magampo ko nga Lord kanang anad tabangi akong lawas nga manad-anad og init. Ako pong gisulayag kalot og udto. Pila ka balde nya mura man kog mapaling. Gunit ko dito sa Lumboy. Ato ko Lumboy. Ya makakita mo nga kanang akong agi pirtir gyud taong gamaya kay kurpod usa. Pero kabalo mo unsa? Gikan sa stage hangtod sa pinaka-katungotlanan, mao na nay sukod. Gihatag sa Ginoo nga moabot yun nako tong katubang akong giugsok diha. Mao na akong giampo. Nga dito ko sa katong naay tapukan na kog yuta, mao na ang stage. Nya dito ko gaampo nga Lord. Kabalo kong naguban gyud kanako gikan pa sa dihang midesisyon ko nga musunod ko nimo. Paabuta kining akong agi atong ugsok. Nya kagahapon mga kaigsuonan ni abot yun ang akong agi dito sa ugsok atong pagpakan ng Ginoo. O niya naglingi-lingi ra gyud ko nga naay mo ingong pastor. Tabang ko pagkanindota. Ngano man? Kay maunay kalipay sa Dios. Kay ingon ang Biblia,
ang mutabang-tabangan sab. Amen? Asa gani na mabasa? Panultihon, Kapitulo 11, 25. Kanang 25, gisundan nag 24. Asa na nga page? Ato gyud nang nindot kaayo kanang magtuon tag Biblia bitaw, pertan daghana tang makatunan mga kaigsunan. Diha sa panultihon, Kapitulo 24, naana sa page, isa nakakita, 672. Swito na gyud ato mga kaigsunan, no? Salamat kayo, dali ra kay nilang nakuha. Panultihon, Kapitulo 24, versikulo 15. Panultihon 11 day, sorry. Panultihon 11. Panultihon 11. Asa na nga page? Panultihon 11. $658. Ang panultihon Kapitulo 11. Tanawa, di ba? 658 man sa akong Bible. Nya pariharaman ta. 658 page. Panultihon, Kapitulo 11, versikulo 25. Unsay giingon dinhi? Pag manggihatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban, tabangan ka usab. Amen? Hallelujah. Amen? Unsay saad? Unsay sugo? Pag manggihatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Manay atong pangayoon sa Ginoo nga, Lord, tagay ko kasing-kasing sa pagpanghatag. Tagay ko kasing-kasing sa pagtabang. Kay usahay mga kaigsuonan, murag sa ato ang kinabuhi, naadiktas pagtabang, naadiktas tabangan ta, kitay tabangan. Dili biya, murag alkans, ang gipakita sa Biblia, alkansi biya ang gitabangan. Munang sa ako ang kinabuhi bitaw, pag naay i-bless ko sa Ginoo, ako gyud nang gamiton repod sa panginahanglan para sa Ginoo. Munang atong miaging simana, or atong miaging simana na ay igsuon natong nagpadalag bugas, usa ka sako. Nya ako tang tilawan, ko nga wala para ba nako ni wala pa nako ni mahalad sa Ginoo. Wala pa nako ni kanang wala pay kuan kanang wala pay dagyaw. Ko di lang nako ni tilawan. Di na ko ni tilawan. Ako gidapugan mga kaigsuonan na ako naablihi. Kaya akong gisilimot-simutan imo manggutong nagpadala sad nga tag-as man. Ikong bag-o dagoy ni humot-humot. Muna nga ako ginang isa na ablihan karong 14. Nya ang ako ang asawa amo ang humay kay murag ni kupos-kupos man. Unya ang nagpabilin katumang mais. Unya ang akong anak wala man maanad kay malain man iyang tiyan katong labi nas David. Maingon ta ko asawa, David, pag-practice og kaog mais. Practice kaog mais. Utong-utong David kuha taw sa gamay kayo maluoy masad mi. Ingon daw Russell nga ala paglungag ug ka baso. Kung lungag na bata day kuha day sa itlog luto na kaon na siya. Mana nga dunay mo abot mga kaigsuonan sa among panudlanan, amo ginang gamiton para ni Lord. Amen? Kay damor na mo nang gamiton para sa Ginoo. Damor ang Ginoo mo pauswag sa tao. Asa gani mabasa? Panultihon, Kapitulo 11, 25. Ingon din mga kaigsuonan, mo ni mga pulong nga maghatag na to kana bitawng kadaugan. Maghatag na to og kalampusan. Pag manggihatagon og magmauswagon ka. Gusto ka mo uswag? Pangayua sa Ginoo ang kasing-kasing sa pagtabang. Muna nga nangita gyud kog pamaagi mga kaigsuonan kaysa amo ang source manggod. Magsalig rami aning gamayng tindahan, igo ra pod nga para pod ato ang kanang snacks. Muna ganina abi na kog sayo hapod si Ailami nagpalit og pan samtang nanilhi ko ba. Kaya asa man gini painit na nila.
Pag lately na ko sa recording, di man gibutang. Iko, para di ay ni unya. Nga papalit akong asawa. O na nga, usapod sa nagkuang yun, gigamit. Ilaha na? O ilaha yun di ay. Berdilimuta yun di ko. Yun. Pero na ito siguro kinabatasan magyud ang paghatag og snacks, no? O gyud ay kalibutan para ilaha gyud ay na. Sa bersikulo ingon sa 25, pag manghingatagon ug mauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usap. Inay mong tapad. Magkat-on tas pagtabang. Amen. Muna nga ang mga tao nga dugay na sa pagpangalagad mga kaigsunan, dili gyud nila kalimtan ang pagtabang. Ang atong mga kaigsunan dito syudad nga diin na taud-taud ta kun nga nagtudlo nila, willing kay sila mo silang pastor mo anha mi kay mo tabang mi. Ato pagpakan ng Ginoo. Unya diri pod sa Negros mga kaigsunan mo tabang pod sila pagpabarog sa simbahan. Kay dili na ato kun dili ato ng tanan. Amen. Tabang sila. Muna nga nagampo ko mga kaigsunan samtang naghuna-una ko dito sa kuaning dito sa syudad og dito sa Gihulngan, kung maghugop to sila diri pitindagana. Ako na huna dayon ang konsumo. Gipadad-an dayon tas Ginoo sa sakong bugas. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Kinsa gani ang magpagamit sa Dios? Damor nga pauswagon sa Ginoo. Amen. Muna nga samtang may kusog pa, ingon si Solomon, hinumdumi ang imong magbubuhat. Asa na mabasa? Ecclesiastes kapitulo 12. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Kay nganuman, kay ang kusog sa batanon makaaswat pag usa ka balde nga lapok. Si Papa mo pa trabahoon diha murag ni Sam. Moingon na si Papa, Lord kuhaan na lang ko Lord. Di naman batanon si Papa. Pila na imong edad pa? Oh, si 23. Mao na gamiton ni Lord nga Binbin. Tabangi si Pastor Gideon dito. Kay nag-aswa taon og usa ka balde. Minuktok luis Papa. Lord, kung mao na lang na kuhaan na lang ko Mao na kay di naman gyud kadaog si Papa ko sa kabalde. Oh. Di na kadaog. Mao na unsay ingon sa Biblia, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Kisa may mga batanon diri mong praise the Lord. Amen. No? Pero kung naa man gani mo'y kasing-kasing nga motabang po diha, pananghid po taon mo sa inyohang papagmama. Pananghid mo kay labi nang ang inyong papagmama wala pa gyud kasabot sa Biblia. Manhian niya ta. Lisod na. Tama? Muprang karapod ko kay luoy po kaayo kung masingkahan po kung may klaro. Muna nga pananghid po mo taon o sa iyong mamagpapa, pa. Tabangan na mo tos Pastor Gideon. Ang dili gani mo sugot, ayaw lang po mo. Ayaw lang po mo og tabang. Ha? Mao na nga kay kanang tanan ipaangay ra gyud na sa Ginoo. Ipaangay ra gyud na. Yung sa gani ang makahatag nato og kalipay, kalinaw, una sa tanan ang tinubdan pulong gyud sa Dios. Kay dihang naatahay pulong sa Dios, magpatudlo tas minsay sa Dios, magpagiya tas mga pamagi sa Ginoo, mabati nato ang presence sa Ginoo. Unya panalanginan sa Dios dili lang ang atong espiritu kundi atong kalag. Damortang maminaw mosunod sa pulong sa Dios mga kaigsunan, mamaayo ang atong kalag. Mausab ang atong batasan, mausab ang atong kinaiya. Kaniadto bagulbulan reklamador mo singka pero karon mo paubos na. Amen. Atong pagpakan ng Ginoo alas 12 naman di ay. Ato tas pagpanindog atong pasalamatan ng Dios sa iyang mga mensahe nga atong nadunggan karon diha sa mga pulong Biblia. Ampo ta amahan namo nga Dios sa makakagahom. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong pagtudlo kanamo, pagiya kanamo. Amo kang gipasalamatan diin. Imo kaming gipanalanginan karon sa imong mga mensahe. Tagai kami kusog kadasig sa pagpadayon sa pagpaminaw kanimo kay diha sa mong pagpaminaw makakat-on mi o kung do na may makatunan dili mi o Dios magduha-duha sa pagbuhat sa mas among nakatunan karon diha sa pagtabang ug labaw sa tanan diha sa pagtabang o pagtabang. Dalaygon ka nga Dios magapanalangin sa matagos. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Inay mo tapat, give bless ka sa Ginoo.
Amen. So ato tas pagpanglingkod sa makajot ug ato tas mga pagpahibalo karong ang modala og presider kay si okay na ka pa. Si Day Pamila atong plakpakan ng Ginoo sa kinabuhi ni Day Pamila. So ang mo presider si Day Pamila dayon ang muhalad og awit kay ang mga children ang mga kids sila ang special na halad ug awit para sa Ginoo. Then mo testimony kay si si Cindy. Iha ang testimony. Unya dai papahibalo karong hapon humagpaniud to sa mga batan-on malik mo diri kay kanang magklase si Pastor alas 2. Kadyot ra gyud. Ya paglas kay alauna. Sige mga alauna. Ya kay tudluan mo samtang batanon pa do na gid makatunan sa atong pagkabatanon nga unsa dieta ka dakong gagamitan para sa iyang himayaan. Amen. So di gina makawang ang tanan mga kabatanunan kay para ra gid na sa iyang himayaan. Ya ang ihatag na kay pastor ang ang dugang pang pagpahibalo. So ako namang nasulti ka kanina ang kanang improvement no sa ato ang pagtukod og simbahan. Aniya karong Biyernes moabot ang panday. Aniya sige kog contact yun sa mga music team kay kung dili yun nila makaya ang schedule ipadayon ang Pizza City unya ang motokar ang taga City ug ang ako anak na lang yun ug ang taga Tanhay basig doon ako'y makuha sa Tanhay ug sa matagaron og unya matag adlaw makit-an ra gyud ko ninyo diha magbugwal ko kung walay lakaw. Kay okay naman ang carrots, ako ang mga kuan dito okay naman, hinlo naman. Dili naman mistil pa na kong gunahan kay limpyo naman. So diri nako focus nako diri karong simnahona. Pero alang sa mga lalaki kung do na moy oras, labi na sa to ang mga kaigsuonan nga naapoy pamilya, kung do na moy oras gyud, magsabot lang pud unya ug duula ra pud ko kung unsa mong adlaw mo ari para kuan nato bisag mahapon kanang 3 ka oras, 2 ka oras dako nakitag-agi diha. Kay kanang mo tambong ko diha pila ra ka oras naamo gyud koy agi labi na kung ubay-ubay siguro ubay-ubay gyud agi nya kanang tanan para na sa atong Ginoo kay nganuman para na sa ihang kahimayaan diha ta magkahiusa ato ta sa mga pagtindog atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo ug atong ibaya atong mga kamot ato tas mga pagdaig pagpasalamat din magauban siya kanunay sa ato ang pagpuyos kalibutan. Amahan mo nga Dios sa makagagahom niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo among gipangayo kanimo ang imong proteksyon sa tibok semana na usab nga imong idugang sa among kinabuhi gikan karon sunod na usab nga Domingo amahan among gipangayo ang imong pagpanalipod ug labaw sa tanan pagsupply sa tanan nga among gikinahanglan especially Lord sa amo ang tibok pagkatao sa kalab sa espiritu ug lawas ikaw ang Dios na say nakakita kung unsay tinuod nga among gikinahanglan dili kami angay mabalaka tungod kay imo kaming gihatagag paglaom ug pagsalig Ginoo nga nag-ingon ka nga nganong mabalaka man kami nga naamang gani mga langgam wala sila magpugas na wala mag-ani apan imo man silang gipakaon imo silang gitiman imo silang gibistihan unsa pa kami nga imuhang gimahal kaysa labaw pas mga langgam. And thank you so much Lord amo kanang lauman sa ligan Ginoo nga mga mensahe nga sa tanang panahon magasupply ka kanamo. I declare Ginoo nga sa matag usa kami malipnaon malipayon ug dunay katagbawan kay kami imo manggitudloan. Og ikaw Dios mag-auban sa tibok namong pagpuyos kalibuta ka niining naong sa kalibutan sa tibok semana amahan among isalig itugyan nga na kanimo ang among kinabuhi kay wala mi mahimo kun wala ka. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus o pinaagi sa gugma sa Dios amahan og sa pakigambit pakigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus amahan mag-uban ka kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen. O amen. Maayong utog happy Sunday ing naimong tapad. Dalaygon ng Dios nga mag-uban kanimo. Lamano sa kalipay. Ilahan sige, pasalamatan nato ang Ginoo no nga ang mga Dinoyos family with Tamayo family ni brother
susing ni Day Madeline nganing paambit sa pan. Salamat sa Ginoo. Ato pasalamatan ang Ginoo amahan namo nga Dios sa makagagawom. Salamat Lord ni inimong pan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo nga ikaw ang Dios nagatagbo nagasupply. And thank you so much Lord ikaw nagapanalangin sa pamilya Ginoo ni Brother Susing, Day Madeline uban silang mga anak. Imo silang giatiman, imo silang giproteksyonan og ako silang isalig nga kanimo. Padayon ka maghatag pilog panalangin sumala si mga pulong ug sa tanan nga moambit niini I declare nga mapanalangin usab in Jesus name, amen. Amen. Dalaygon ang Dios. O kita-kita ta next Sunday sa mga presider o sa kuan andam-andam o sa mohalad. Dalaygon ang Ginoo. God bless, God bless, God bless. God bless. Salamat sa inyo, Ben. Salamat sa Ginoo. God bless, God bless. See you tomorrow sa tong live sa gabi. God bless. Nagkuan man, naglag.